Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Tadhana. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Tubigon, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Gina. Jess, ganiha pagit ko nakabantay nimo nga wa ka mahimutang. Naon sa di ka? Kuan Gina, may isulti inta ko nimo. Unsa man na? Hinaut unta nga dili ka malain ako. Ikaw ba? Kano sa mo kumalain nimo good nga permi man kana akong gisabot? Unsa man di mong isulti nako, ha? Kuan kining makigbuwag na ko nimo. Jess, mahimo ba iyo kong kumidyahi? Bati imong joke. Sorry kayo ha. Wa ko magkomedya, Jin. Wa lamang ko mahigugman nimo. Jess. Nagakita na ko babae nga tinuod akong gimahal. Wa nga ato na laning tapuson. Jess. Day, hilom na day, uy. Ayaw na pagilak-hilak na. Mauwaw ta, basi madunggan ta sa atong ka-board night, ani. Sakit kay gibuhat ni Jess na ko, day. Gibuhagan ko niya, gawa man ang ako isa. Ay da, pamugos man mo ng tao nga way gusto, uy. Gisakitan lagit kay ko siya gibuhat na ako. Sakit kayo. Ito mas Gina. Ano magilak mo na? Huwagan sa iyang uyab. Ni Jess? Isa pa man dilain. Gawa man sila iyang uyab. Nganong gibuwagan man siya? May gipuli na si Jess na ko, Lan. Uy. Ingon bitaw ko nimo sa una nga ayaw atong tuhana kay chicks boy kito. Diray pa ka na ako. Digid ka na ako pasakitan. Roland. Unya, unsa naman ka? Okay na ka? Okay na ko, day. Hinahinay na akong gikalimtan si Jess. Maayo hinoon. Kumusta naman na ito, amiga? Okay na ko no siya, Lan. Maayo, noon. O karon hingpit na nimong makalimtan si Jess. O mugaan ang imong dughan. Tara, magtagay na ninyo. Tagay ba, Jin? Hindi rin naman ako kaya, Lan, uy. Lipong na ko. Ako, sad. Nahubog naman sa kulan, Uy, eh. naunsa man taon mo, eh. Mga week naman kayo mo. Wait, good down. Sige na, kamo na lang din, ha. Muna ako ninyong katukay lipong, ang gagay ko. Ha? Sige, day. Isod na sab ko rin sa kong kwarto. Sabi ka, Jin, di na kami, no? Lipong, nagid ko lang. Uy, hindi nagid kaya.
Sige, katuog na lang kay... Ako binitiwaso ng tungas botilya. Wala lang ko, ha? Sige, Jen. Bye-bye, Lan. Ito ba? Aray, uy. Aksyon, magkagabara, Jen. Ako lang kang ihatod ba sa imong kwarto. Kay basing matumba ka. Sige, be, palihog ko, be. Hatod ko sa pang kwarto. Pero di na gid ako kaya. Dali. Agad kundi ka paingon sa imong kwarto. Okay, iyan ta sa imong kwarto, Jean. Salamat, Nana. So, gawas na ko haron makapahuway na ka. Ay, kadiyot sa... Ano man? Nalang ko'y klaruhan yung... Unsa man na? Unsa ba itong imong giingon ako nga? Kung nana pa ko ni mo, dili ko ni mo pasakitan. Tinuod bitaw to? Iya ko gara-gara, iya. Ibaw bakit ka broken-hearted ko? Jean, lagyan akong nakagusto ni mo. Pero wa akong sulti ni mo. Kay, ay ilab naman ka. Nga karon, wa naman ko'y uyab. Kita na lang. Pwede kayo. Jean, kakus mo ko mo. Buhatag gusto ni mabuhatan ako. Dagan di ka katungod sa pagbuhat ini. Jean, Kalapad sa ko. Ay, kasakit sa akong kalawasan, eh. morning. Roland? Bago na. Nakaandam na kog pamahon na to. Kadiyot, Ragod? Hmm. Nganong nagpakabanaman ka na ako? Tungod kay may obligasyon ako nimo. Ha? Ano si aplikasyon ba, uy? Nalimot ka? Gitugyan ni mo na ako ang imong pagkababahay gabi. Gusto. Nganong ako itong kibuhat? Roland, kalimti na ito na hitabo na to. Buong nga na to sa kong kahubog. Ha? Binuang na itong ako, uy. Uwa mo kay gugma ni mo. Gina. Ha? May nahitabo din ninyo ni Roland? O, day. Pero, tungod ito sa kong kahubog, uy. Unya? Imo lang tong baliwadon ang nahitabo ninyo. Ako na itong huna-hunaon nga. Usa to ko daotang damgo, day. Wala naman ko rikla. Dili na ba ko ingon inid. Magpalit ko pregnancy test, ano na akong maklaro. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Unya, unsao man na rin mo ron nga mabtos man ka. Ambot iniday, uy. Uwa ko mahibaw ko na siya akong buhaton. May bawa si Rolanday. Dili ko, day. Mauwaw ko. Day, Gina. Day, lain naman lagi na puyo ang kwarto ni Roland. Haim dis Roland.
Nibali naman siyag puyo, day. Nga naman, day. Ambot, wa sa kumahibaw, day. Oh, day, Jean. Nga nang ipos mo kasi mong mga butang. Mupauli ko sa among dapit, day, uy. Lisod kaayo ko na ni ko mga anak din sa Cebu. Unya imong trabaho? Nananghid ako sa akong gitrabahoan, day. Unya, day. Pero sa mga mo pauli. Karong hapon, day. Ulargan ako para Bohol. Maayo unta ko dawaton ako sa akong mga ginikanan ning akong gidanganan. Dili lang unta ko nilang pasakitan. Gina! Oh, Roland? Gaon sa man ka din eh. Gaapos ni mo. Oh, Naibaw ko nga mabdus ka, og ako ang amahan. Og gusto kang mupauli sa inyo aron dito na mga anak. kinsa nagsulti nimo? Gitawagan ko ni Vicky nga atong amiga. Gina, di ko makatugot nga mataw ang imong gisabak nga way ilong amahan. Unsi bot mong ipasabot? Mukoy ko sa inyo sa Bohol. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ug pangayoon ang ilang pagtugot nga magminyot ha. Roland, Naibaw ko nga wakay gugman ako. Pero mankamot ko, Gina. Nga makatunan ni mo sa paghigugma. Roland. Bisan pa man og wa ko'y gugma ni Roland, nisugot ko sa gusto niya mahitabo nga magbinyo mi. Og sa among panagtipon, nakaton ra ko sa paghigugma niya, kay pinangga man kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, may tulo na mi ka mga anak. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.